Unsa ang way katapusang maayong balita ug ang Dios naghulago og mensahe sa tulo ka manulunda sa Pinadayag 14. Unsa ni sila? Ang Biblia naglista og mahinungdanong pasidaan nga nagtubag niini kauban sa maanindot nga paglaom sa umalabot. Ayaw pakyasa kini nga mensahe. Maayo pagpaminaw sa paghubad sa tagda sa Biblia. The rise of an international pandemic, polarizing global politics, mismanagement and corruption, increasingly destructive natural disasters. Bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Kumusta? Ako si Cami. Salamat sa pag-uban ka nako sa paghubad sa tagda sa Biblia. Basin mauni ang una ninyo nga pagtan-aw. Ayaw kabalaka, makaadto ka sa awr.org/Bible. Ug tan-awa ang tanang milabay nga programa. Ayaw kalimot pagsusi sa atong interesadong kapanguhaan. Haan diha gihapon sa awr.org/Bible. Mamahimo po ninyong tuplukon ang link sa ubos alang sa kahigayunan sa pagpalista sa atong eskwelahan sa Biblia online. Mangutana manghitungod sa Biblia o magpadala og pag-ampo sa among grupo. Magmalipayon sabi makadungog kanimo sa chat, makahatag ka og komentaryo o makapangutana. Kagabi atong gitunaan ang mga timaan nga nagpasidaan kanato sa mga mahitabo sa di pa ang ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Ang Biblia nagpakita kung unsa kita kaduol sa katapusan pinaagi sa timaan sa relihiyon, sa politika, sa kinaiyahan ug sa katilingban. Kini nagatudlo kanato sa maanindot kaayo nga pagbalik ni Ginoong Hesus. Pinakaimportante, kini nagpahibalo kanato nga karon ang panahon sa pag-andam sa pagbalik ni Hesus. Mao nga kining paghubad sa tagna sa Biblia importante kaayo nga pagtuon. Nang hinaot ko nga kamamagsaan sa pagtanaw sa matag-usa ni ining 14 ka presentasyon, mag-ampo ta ug moadto dayon ta sa atong suheto ang pasidaan. Hinigugma namong Amahan Ginoo, salamat sa imong paghigugma kanamo nga imo kaming gihatagan og pasidaan sa kasulatan aron sa pag-andam kanamo dili paghadlok namo aron kami maandam sa imong pagbalik. Tabangi kami nga mahibalo gayud sa panahon nga among gipuy-an ug abliha mong kasing-kasing sa imong itudlo karon. Sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karon mo adto ta sa libro sa Pinadayag, gitagad kini sa kadaghanan ingon nga kahibulungang libro. Sa milabay nga mga siglo daghan ang nahadlok sa mensahe niini sa pagkamatuod gidili kini nga basahon sa ubang grupo sa Kristiyano. Apan dili nato ni angan kahadlukan, Pinadayag kini nagbuot pasabot ipadayag. Karon ang mensahe magpadayog og paglaom nga wala pa ninyo maagian kani adto. Gisulti ng daan ni Ginoong Hesus ang mahitabo sa katapusan. Makasalig ba kita nga mauni ang mahitabo? Oo gayud higala. Gituman sa Dios ang matagsaan niya kanato. Mubalik siya sa kalibutan sa di madugay ni ining planeta sa pagkuha sa iyang katawhan, makapalipay nga duol na atong kaluwasan gikan ni ining kalibutan nga puno sa walay kasiguruhan o kasakit. Ang katapusang timaan nga gihatag ni Ginoong Hesus mao nga ang maayong balita igawali sa tibuok kalibutan. Sa inyong makita mga higala, ang ebanghelyo nagsulod na sa tanang mga babag pinaagi sa radyo, telebisyon ug internet. Ang Dios nagakabot sa mga tawo sa tanang paagi nga mahimo karon. Pribilehiyo na ako ang pagbiyahe sa kalibutan sa pagdokumento sa mga katingalahang kapag-uhay sa kinabuhi sa mga tao nga nagdala og kabug-aton sa sala ug pagkasad-an ngadto sa kagawasan o kapasayloan pinaagi sa mayong balita. Nakita ko mismo ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Ay sugilanon kung unsa kapaspas makakaylap ang maayong balita. Sultihan ko kamo mahitungod kang Barbie taga Africa nga nagpuyo sa hilit nga uma. Nakadawat siyag mapaminawan nga mga mensahe sa Biblia sa iyang cellphone. Kini nga mga kamatuoran nagbag-o sa iyang kinabuhi. Iyang nakatunan ang pagkadinalian sa atong panahon ug nga ang Dios adunay tulo ka piho nga mga mensahe alang sa kalibutan karon sa atong henerasyon bahin sa katapusan. Tungod kay nagtubo ang iyang pagsalig ug paghigugma kang Hesus, iyang gipaambit ang iyang nahibalaan sa iyang tibuok nga baryo. Di nimo matago ang kamatuoran sa dang imo kining mahibalaan. Kinahanglan kini paambit. Usara kapag tuon siya na una kanila apan gipaambit niya ang iyang nahibaluan.
Nagsugod pagtubag ang mga taga-baryo og naghangyo nga magtuon sila sa Biblia ingon nga grupo dinusenang mga sinilingan ang miadto kaniya aron magtuon ilawom sa dakong kahoy sa iyang tugkaran. Usa ka adlaw nagbuhat siya sa buluhaton sa iyang balay ug nakadungog siya og tumang saba sa gawas. Nakuratan siya sa panon sa dili pamilya nga katawhan nga nagtapok gawas sa iyang balay. Di siya katuo ug may misulod nga lalaki ug nagpaila nga siya si Opa. Siya og 50 katawo gikan sa iyang baryo naglakaw og 37 milya o sa 60 kilometro ngadto sa balay ni Barbie. Tibok adlaw silang naglakaw. Nagluha si Upa nga nagsulti. Amo ning gilakaw aron makakaton pa mahitungod sa Dios ug sa kamatuoran. Mamahimo ba ninimong ipahat kanamo? Sa milabay nga mga tuig si Barbie ug iyang bana nga si Trace nagtukod og simbahan sa ilang yuta. Ug karon labaw sa usa ka gatos nagaapil matag si Manak aron sa pagkaton pa sa gugma ni Ginoong Hesus ug sa iyang gitudlo. Tungod sa kalipay sa usa ka babayi sa pagpahat, huna-huna ang mga tawo nga karon nahibalo na sa Dios. Higalaon sa kadakwang gugma sa Dios nato, naa kitay ebidensya sa iyang gugma. Ang pinagarahong pagpakita ni anak nga gugma mo ang pagpadala niya sa iyang anak nga si Jesus nga sa iyang kapuputon mianhin ning kalibutan sa pagbayad sa presyo sa sala alang kanimo kanako. Tuguti ko pagpahat sa akong paborito nga teksto Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag ng iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ngano gihatag ni Jesus iyang kinabuhi alang kanato? Kay gihigugmatan niya pag-ayo. Ug ngano kinahanglan magpakamatay ni Jesus alang nato? Giinan kita sa Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing way katapusan dinha kang Kristo nga atong Ginoo. Walay sala si Jesus, apan iyang gikuha atong silot. Ikaduhang Korinto 5:21 nagingon, kay siya ang Dios naghimo kaniya mauna si Jesus nga wala nakasala nga salaan alang kanato. Nakahinuklok ba mo nga sa dihang naglakaw si Jesus sa kahadlukan nga tanaman sa Getsemane ni iyang gitugutan ang kabug-aton sa atong sala, ang sala sa tibuok kalibutan nga halos mugupo kaniya? Inyo bang makita unsa ang naglangkob niya na? Matag panglugos, pagpatay, pamakak, pagluib, pagsakit, abusar, ang pinakahugaw sa mahugaw, ang putling-puti nga karnero, si Jesus, nagkuha niya ng tanan. Nakita ni Jesus nga siya gibugal-bugalan, gipakaulawan o gilansang sa makapaubos nga cross. Iyang gilubong sulod sa iyang kaugalingon ang makalilisan nga kamatuoran sa imo ug akong sala. Imong kaulaw ug akong kaulaw. Giangko ni Jesus ang tanang nag-akusar nga tudlo sa universo, nga nagtudlo kaniya nga maulang ang hinungdan sa sala. Samtang kita, nakalingkawas nga walay sala. Si Jesus nag-ampo sa pag-ampo nga ikaw ug ako ana agayod sa sentro sa mao nga pag-ampo. Amahan, kun adunay lahi nga pamaagi gawas nini palihog palingkawas sa ako, apan kun dili man, kun kini ang makaluwa sa katawhan, imong kabubuton ang matuman. Sa karaang tugon, ang mga Israelinho naghalad og hayop alang sa kapasayloan sa ilang mga sala nga nagtudlo ngadto kang Ginoong Hesus nga moanhi sa pag-ula sa iyang dugo sa cross alang sa sala sa tanan. Ang mga serbisyo sa sanktuaryo gidisenyo sa pagtudlo kanato sa plano sa Dios sa kaluwasan. Si Kristo na kinabuhi sa hingpit nga pagtuman sa balaod sa Dios ug nagpakita pinaagi sa iyang rasyon ug binuhatan ngadto sa uban sa walay katapusan ug hingpit nga gugma sa Dios. Gibali sa Ginoo sa kamingawan ang gibuhat ni Adan ug giba didto sa tanaman sa Eden. Bisan gitintal ni Satanas sa kamingawan tapos sa 40 kaadlaw nga pagpuasa nagpabilin si Jesus nga matinud-anon sa pulong sa Dios. Nakabaton si Kristo sa kadaugan nga napakya sa mga Israelinhon, mikutlo si Jesus sa Deuteronomy sa pagsukol kang Satanas ang maninintal. Karaang tugon ka na mga higala. Nakita ninyo nga migamit si Jesus sa kasulatan, ang karaang tugon ug bagong tugon nag-uban. Ang kadaugan ni Kristo ug ang iyang hingpit nga pagkamatinumanon maangko ni adtong mudawat kaniya nga manluluwas. Gusto ba ninyong maangkon ang iyang kinabuhi? Kahimo pag kinabuhi sa hingpit nga pagtuman sa amahan gitanyag ni Jesus ang iyang kaugalingon ingon nga walay sala nga karnero sa Dios nga miani sa pagkuha sa sala sa kalibutan. Sa maanindot kaayo nga pagpahayag ni Martin Luther,
iyang gihimo, iyang pagkamatarong nga akong pagkamatarong, ug akong sala, iyang sala. Kung iyang gihimo akong sala nga iyang sala, busa, wala na nako ug ako gawas nun. Ang kamatayon ni Jesus sa cross sobra pa sa kasaysayang paghitabo sa kaniadto. Mahinungdanon kini nga si Pablo nag-ingon mahitungod kang Kristo dili nga Jesus na lansang kaniadto, apan ingon nga Jesus nga nakaagi og paglansang. Buhi siya mga higala. Pinaagi sa pagkabanhaw, gidaog niya ang kamatayon, gipildi ang gahom sa dautan, ug nabatnan ang pagkamatarong alang kanato. Ang iyang pagkamatarong maoy saad sa atong kinabuhing walay katapusan. Kay nabanhaw siya, mabuhi kita hangtod sa hangtod. Gihatag ni Ginoong Hesus kanato ang pwersa sa pagmaneho aron kita makalakaw sa kabag-uhan sa kinabuhi tungod lamang kaniya nga kita mataw pag-usap. Tungod sa iyang dakong gugma, iyang gibuhat ang katapusang sakripisyo nga iyang gibayaran sa atong lugar. Ginabuhat sa Dios ang tanan aron mapasidan-an ta, aron kita maandam sa umalapot. Atong hinumduman atong tema, kung ana-ana sa Biblia, ako nang tuuhan, kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Atong tun-an pagdungan ang mga pasidaan nga makit-an ni anang dinalian nga propesya sa Biblia gikan sa libro sa pinadayag, gihatag sa Dios labi na sa atong henerasyon. Atong nakita sa Mateo 24 nga ang mga timaan sa katapusang panahon nagakadaghan og nagakagrabe. Ang mensahe sa Dios sa katapusang adlaw gipadayag sa pinadayag, kanunay siyang magapadala og pasidaan sa pag-andam sa mga katawhan sa dagkong hitabo sa kalibutan nga makaapekto sa ilang kapalaran. Adunay sumbanan sa Biblia nga nindot kaayong diskubrehon karon. Ang mahigugmaong Dios nag-awhag sa kababayenhan ug kalalakinhan nga maluwas sa di pa ang umalabot ka kalamidad. Iya kitang ginahangyo gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Atong tan-awon ang mga sanglitanan nini. Gitudloan sa Dios si Noah sa pag-andam sa mga lalaki ug babayi sa umalabot nga kalaglagan sa kalibutan pinaagi sa tubig. Naghandom siya nga maluwas ang mga tawo dili malaglag sa lunop. Ang Dios adunay dako kaayong kakasing-kasing kahibulungang pailob nga iyang giingnan si Noah sa pagpasidaan sa umalabot nga pagkalaglag ug gihatagan ang katawan og 120 ka tuig sa pagdesisyon. 120 ka na katuig sa kaluoy, 120 ka tuig sa grasya, 120 ka tuig sa mahigugmaong paghangyo. Dili ba makalilisa nga ang kaluoy ug pasidaan nagauna sa dagkong mga hitabo sa Biblia? Gipadala sa Dios ang lunop human na nga gisalikway sa mga lumulupyo sa adlaw ni Noah ang mensahe sa kaluoy. Tataw nga makita kung kinsa ang tinud-anay nga sumusunod sa Dios. Ani apay lahi nga sanglitanan, nagpakita ang Dios ug sama nga sumbanan sa panahon ni Jose. Iyang gipakita nga adunay gutom nga moabot sa Ehipto. Apan sa wala pa miabot ang init, nagpatubo na siya og tawo nga ginganlan og Jose. Dili lang ingon nga mensahero sa pasidaan apan nga mausab ang makatabang sa pag-andam sa umalabot nga kalisod. Wala naghatag ang Dios kang parao og 7 lamang kaadlaw sa pag-andam sa gutom. Wala niya sila gipakalitan sa pag-andam. Wala. Maluluyon kaayo siyang mihatag og 7 ka tuig sa pagpasidaan sa pag-andam sa 7 ka tuig nga gutom nga mosunod. Iyang gipahimangnuan ang parao sa pag-ipon og sobra nga mga lugas, ang mga kamalig na puno og nag-awas gayud sa makausapa. Giluwa sa Dios ang mga nagtuman kaniya. Nakita sa Dios kung kinsang misunod sa iyang gisulti. Kini nga sumbanan gibalik-balik pag-usap sa karaan nga tugon. Nagpadala ang Dios sa iyang mga malagna pagpasidaan si Israel noon sa di pa ang kalaglagan. Ganahan kaayo ko ni ana. Karon sa bagong tugon, gitawag sa Dios si Juan Bautista sa pag-andam sa dalan sa unang pag-ani ni Jesus. Giwali ni Juan ang mga kagagahom ug makapakurat nga kamatuoran aron sa pagdala sa atensyon ngadto sa duol nga pag-abot sa anak sa Dios. Gihulagway si Juan sa Biblia ingon nga tingog nga nagsinggit sa kamingawan sa pag-andam sa katawhan alang sa Ginoo. Ang atong Dios makanunayon og matinud-anon, makasalig ta nga iyang buhaton ang iyang gisulti sa dihang magpasidaan siya atong masaligan iyang pulong. Mauna atong buhaton samtang kita magtuon sa mensahe sa tulo ka manulunda sa pag-andam kanato sa umalabot nga dagkong mga hitabo nga mag-uyog sa kalibutan. Sa makausapa, makita sa Dios kung kinsang tinuod niyang sumusunod. Sa katapusang libro sa Biblia ang pinadayag, gihatagan kita sa Dios ug pasidaan nga sama ka importante alang sa atong kaadlawan sa kaadlawan ni Noah, Jose ug Juan Bautista. Atong basahon kining katapusang tagna sa pinadayag kapitulo 14 mismo sa Biblia. Atong makita nga kini gisulti sa tulo ka mga manulunda.
Magsugod kita sa unang mensahe nga makita sa pinadayag 14, 6 ug 7. Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatung-an sa langit nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagbantala kanila nga mga nagapuy sa yuta ug sa tanan nga nasod ug banay og sinultihan ug katawhan. Ug siya nagaingon sa taas nga tingog, kahadlukan ninyo ang Dios ug iatag ninyo kaniya ang himaya kay miabot ang iyang takna sa iyang paghukom ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Ang dinali ang mensahe sa Dios gipakita ingong paspas nga gidala sa mga anghel ngadto sa katapusang bahin sa kalibutan, tibuok universo kini. Ngadto sa matag nasod, banay, sinultihan ug katawhan sa pag-andam nato sa katapusang oras sa kalibutan. Naa ni ining mensahe ang walay katapusang ebanghelyo. Unsa kana? Ang ebanghelyo mo ang maayong balita nga pinaagi kang Hesus ang atong mga sala mapasaylo aron kita may kinabuhing walay katapusan sa langit. Atong pagkasad-an mawala na ug makasinati kitag tinuuray nga kalipay ni ining kinabuhi. Ang ebanghelyo mao usab ang maayong balita nga ang pagkupot sa sala sa atong kinabuhi mabungkag. Ug pinaagi kang Hesus kita makalingkawas. Ato pang ipahulagway kining ebanghelyo ni Apostoles Pablo. Unang Korinto 15:3 ug 4. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa mga kasulatan ug nga gilubong siya ug nga nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Atong tanaw ng upat ka punto mahitungod sa walay katapos ang ebanghelyo. Una, si Jesucristo namatay alang sa atong mga sala. Ang ebanghelyo nagsentro sa kamatayon ni Kristo. Ang atong paglaom nakaangkla sa cross ni Jesus. Ang atong pagtuo nagdepende sa gibuhat ni Jesus alang kanato, dili unsa atong gibuhat alang sa atong kaugalingon. Efeso 2:8-9, kay tungod sa grasya na luwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon kinihatag sa Dios, dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Ang kaluwasan gasa ug kini ginatanyag sa Dios kanimo karon. Ikaduha, si Kristo nagkinabuhi ug hingpit nga kinabuhi. Ang hingpit nga kinabuhi ni Kristo gibutang puli sa makasasalang talaan sa tanang mudawat kaniya. Siya hingpit kaniadto hangtod karon kita dili hingpit. Pinaagi sa iyang hingpit nga pagkamatarong nagtindog kita sa tubangan sa trono sa Dios nga kompleto dinha kaniya aron nga sa dihang ang Dios amahan mo tan-aw kanato si Jesus lamang iyang makita. Bisan pang imong sala tumang kapula mamahimo silang puti sama sa niebe. Ikatulo, si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Wala lang si Jesus nagpakamatay alang kanato, nabanhaw siya alang kanato. Atong madala ngadto kani ang tanang handom sa atong kasing-kasing. Makaduol ta niya kauban ang atong tanang kaluyon ug mga sala. Madala nato ngadto kani ang tanang nagsamok kanato. Ang atong Dios nabanhaw gikan sa lubnganan. Ang atong Dios dili hinimo sa bato nga maggupok. Buhi siya. Ikaupat, mikayab si Kristo ngadto sa amahan. Importante ka na. Kay ang tanang pangulo sa kalibutan nangamatay. Si Nabucodonosor na patay na, ang bantugang Alexander patay na, si Caesar, si Napoleon, si Hitler, si Stalin, patay na silang tanan. Apan si Jesus buhi. Mikayab siya ngadto sa amahan, 2,000 na katuig milabay ug atua siya sa langit karon. Nakahibalo siya sa imong ngalan, nakasabot siya sa imong mga gikinahanglan na sayod baka nga hanaghandom siyang makadungog sa imong pag-ampo. Ang iyang pinakadakong handom mao nga ikaw maluwas sa iyang gingharian. Ang walay katapusang ebanghelyo mao si Jesus ug siya ang tubag. Nagapasaylo siya pagbalik-balik gayud. Nagabag-o gihapon siya sa mga kinabuhi. Ako ding nakitaan sa mata sa palatyonon nga pinareso. Sa dihang iyang nasabtan nga alang kani ang gugma ni Ginoong Hesus, iyang gidawat si Jesus sa iyang kinabuhi. Ug anaa na siya paglaom sa kinabuhing dayon. Loyo ni ining mga rihas. Ako ning nakitaan sa tibuok kampo sa komunistang rebelde nga mibutang sa ilang mga hinagiban ug miapil pagsimba kanamo nga gitapos sa manindot nga pagbautismo. Dito sa Nepal sa mga bukid sa Himalaya ng ako mga tripulante ug ako nagbakta sa bukid sa pagbisita sa bag-ong nabautismohan nga baryo. Akong nakita ang bag-ong nakaplagang kalipay sa kiniadtong mananambal dinha sa gahom ni Ginoong Hesus. Iyang nailahan nga ang iyang mga pagyamyam ug walay pulos nga mga tambal, walay kaangay sa hari sa mga hari. Ug ganahan kayo ko sa dokumentaryo sa batang babae nga mibiya sa kasiguruhan sa iyang baryo sa bukid aron himuon kining dako sa syudad. Nauwat siya og napadulong sa pagpakighilawas ug nagapo sa pagkawalay paglaom. Kahibulungan gayod. Usa ka gamay nga radyo ang gibayad kaniya usa ni anak kagabi
Og pinaagi niini iyang nailhan si Ginoong Hesus, ang iyang personal nga manluluwas ug ang iyang kapasayloan. Paglaom og kusog mitubo kaniya, nakaikya siya sa mao nga kinabuhi ug karon siya na kinabuhi nga gawas nun ingon nga anak sa Dios. Higala mabag-o ni Hesus ang bisan kang kinsang kinabuhi. Siya ang pinakamaayong lalaki, kinahanglan nimo siyang imbitahon sa imong kasing-kasing, iyang pasanon imong lulan ug hatagan kaniya og kalinaw ug kinabuhing dayon, ug kini iyang gihatag alang sa tanan. Handom niya nga kitang tanan mahibalo sa iyang makatambal nga gahom ug grasya, ug mao nga kinahanglan atong sultan ang tibuok kalibutan. Sama sa atong nakatunan sa Mateo 24:14, ang ebanghelyo igawali sa tibuok kalibutan sa di pa mobalik si Ginoong Hesus. Matag tawo adunay kahigayunan sa pagtubag sa gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Siya nagapanalipod, nagahatag ug nagahangyo kanato sa kanunay, ang hari sa universo. Nagapangita sa imong atensyon, makatuo ba ka ni ana? Gusto niyang maduol ka nimo og madungog ang mga handom sa imong kasing-kasing. Karon nga ato nang nasusi kung unsa ang walay katapos ang ebanghelyo mo, balik data sa mensahe sa unang manulunda. Pinadayag 14:7. Kahadlukin ninyo ang Dios o gihatag ninyo kani ang himaya, kay miabot na ang takna sa iyang paghukom, og simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Unsay pud pasabot sa pagkahadlok sa Dios? Ang pagkahadlok sa Dios mao ang paghatag kani og bala ang pagtahod pinaagi sa pagtuman sa iyang mga gitudlo. Ecclesiastes 12:13 nagiingon, kini mao ang katapusan sa butang. Kahadloki ang Dios og bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Proverbio 3:1 nag-ingon, anak ko, ayaw hikalimtang akong kasuguan apan pabantay sa imong kasing-kasing akong mga sugo. Sa panahon sa nagkaluya nga moralidad, ang Dios nagtawag kanato pabalik sa pagtuman sa iyang balaod. Nagatawag siya kanato sa pagtuman sa mga sugo. Ang pinadayag 14:12 nagulagway sa katawan sa Dios sa katapos sa panahon ni ini nga paagi. Aniya ang pagpailob sa mga balaan. Sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Tawag kini sa pagtuman. Ang pagtuman, sinalikway nga kamatuuran sa wang grupo sa mga Kristyano karon. Sobra kadaghang Kristyano ang naghatag og gibug-aton sa libreng grasya ug gibaliwala ang pagkamahinungdanon sa balaod sa Dios. Karon, unsa man ang balaod sa Dios? Salamin kini sa iyang kinaiya. Nga gisulat diha sa napulo ka sugo. Gusto niyang mahisama kita kaniya nga magpuyo sa pagigdait ug panag-uyon, busa sa diyang atong tumanon ang balaod alang kana sa atong kaayuhan ug sa labing maayo nga kinabuhi. Ikaduha, tawag kini sa paghatag himaya sa Dios. Unsay pud pasabot sa paghatag himaya sa Dios? Mao kini ang pagpasinog kaniya pinaagi sa atong pagkinabuhi. Ang katapos sa mensahe nagtawag kanato sa pagpasinugog sa Dios pinaagi sa pag-atiman sa atong lawas, naglakip kini sa atong gikaon, giinom ug pagkinabuhi. Unang Korinto 10:31, busa kung mangaon kamo kung manginom, kung bisan unsang inyong pagabuhaton-buhaton ninyo ang tanan alang simaya sa Dios. Roma 12:1 nag-ingon, busa mga igsoon gipangamuyo ko kaniyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo inyong lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Ang atong mga lawas templo sa atong buhi nga Dios. Siya usab naghangyo kanato sa paghatag kaniya sa himaya ug pasidungog sa matag bahin sa atong kinabuhi. Pinadayag 14:7, ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Kang kinsa kita gitawag pagsimba sa ato magbubuhat. Sa panahon sa ebolusyon sa dihang minilyon ang nisalikwa sa panghuna-huna sa magbubuhat nga Dios, ang pinadayag 14:7 nag-apilar kanato sa pagsimba kaniya nga nagbuhat sa langit ug yuta. Ang basihan sa pagsimba mao ang kamatuoran nga ang Dios nagbuhat kanato. Pinadayag 4:11, Ginoo, takos ka sa pagdawat sa himaya ug sa pagtahod ug sa gahom, kay ikaw ang nagbuhat sa tanang mga butang ug tungod sa imong kabubuton nga himo sila og gipamuhat. Ang katapusang away taliwala sa maayog daotan nagpunting sa isyu sa pagsimba ug kinsa ang atong gisimba. Ang tinudlo sa magbubuhat o sa tawo. Ang magbubuhat o ang mananap nga mapintas. Nagtawag kini kanato sa pagdawat sa timailhan sa Dios sa pagkamaunungon kaysa sa marka sa mananap nga mapintas. Pinaagi sa mensahe sa unang manulunda, atong nadiskubrahan ingon nga mga Kristiyano unsa ang angay natong ginabuhat pagtuman sa Dios ug paghatag kaniya sa himaya sa atong kinabuhi. Atong nadiskubrihan nganong mauna ang angay natong buhaton kay siya ang atong magbubuhat. Iya kitang gibuhat mao nga takos siya sa atong pagkamaunungon. Karon atong nadiskubrihan nganong makahulganon kaayo kini nga mensahe. Pinadayag 14:7,
Kahadlukan ninyo ang Dios ug gihatag ninyo kani ang himaya kay miabot na ang takna sa iyang paghukom. Ang katapusang mensahe sa pinadayag wala nag-ingon nga ang takna sa paghukom sa Dios mo abot pa, dili kini miabot na. Mamahimo ba nga nagpuyo na kita sa takna sa paghukom? Mamahimo kaha nga ang kapalaran sa tanang katawhan mahusay na sa di madugay pinaagi sa mga pagpili nato karon? Sa di pa mobalik si Ginoong Hesus, ang katapusang paghukom sa langit magatino sa ganti sa matag tawo. Ang pinadayag libro sa mga mahangturon nga pagpili. Pinadayag 22:12 nagpakita kanato nini, ani akaron mo ani ako sa madali. Ug ang akong balo suban kanako sa paghatag sa tag sa sumala sa iyang buhat. Kung si Jesus mobalik sa paghatag sa iyang ganti, buot pa sabot adunay paghukom nga nag-una sa iyang pagbalik. Pinadayag 16:7, oo Ginoong Dios ang makagagahom, mga matuod ug matarong ang imong mga paghukom. Dili gayud masayop ang Dios. Ang mga korte ug maghuhukom sa kalibutan masayop. Apan ang atong pinakamagagagahom nga hari dili gayud masayop. Ang iyang paghukom matuod ug matarong. Makasali kita nga siya patas gayud. Ang pinadayag nagpadayag nga ang matag tawo nga buhi sa pagbalik ni Jesus nakahimo na sa ilang katapusang desisyon alang o batok ni Kristo. Pinadayag 22:11, ang dili matarong magdili matarong gihapon siya ug ang mahugaw magmahugaw gihapon siya ug ang matarong magmatarong gihapon siya ug ang balaan magbalaan gihapon siya. Ang Kristo sa pinadayag naghangyo kanimo ni ining gabiuna, gusto kaniyang maluwas. Gusto niya nga makapuyo ka sa iyang gingharian hangtod sa hangtod. Dili niya kaya huna-unaon nga ikaw mawala. Labaw sa tanan, gusto kaniyang makauban hangtod sa hangtod didto sa iyang gingharian. Mao nga iyang gipadala kining dinalian nga mensahe kanimo dinha sa pinadayag 14. Atong ilangkob kining mahinungdanon nga mensahe sa unang manulunda. Pagtawag kini sa pagdawat sa walay katapusang ebanghelyo sa paghatag og himaya sa Dios sa atong kinabuhi, kini usab pahinumdom sa pagsimba sa magbubuhat, paghangyo sa pagpakigsaad, pagtuman ug pagkamaunongon. Sunod, ang ikaduhang manulunda nagpadayag sa kamatuuran ug nagbulgar sa sayop. Mao kini ang gisulti sa Dios sa pinadayag 14:8. Ug misunod ang lain na usab nga manulunda nga ikaduha nga nag-ingon nahulog na ang dakong Babilyo kay gipainom niya ang tanang mga katawhan sa bino sa kaisog sa iyang pagpakigilawas. Sa libro sa pinadayag, ang Babylonia nagrepresentar sa espirituhanong mga kalibog, sama sa paglibog sa Dios sa mga sinultian sa Tore sa Babel. Sa katapusang panahon, ang binuhat sa tawo nga pagtulunan base sa tradisyon, magdala og kalibog ngadto sa Kristohanon nga iglesia. Ang ikaduhang manulunda nagpahibalo nga ang tanang sistema nga binuhat sa tawo dili makabarog sa katapusang kalisod. Mini nga mga doktrina magasulod sa iglesia pinaagi sa mini nga mga pagtulunan nga gitawag og Babylonia. Ang Dios nagtawag sa iyang mga katawhan pabalik sa iyang pulong. Ang Biblia ang patukuranan sa Kristiyanong pagtulunan. Si Jesus maingon sa Juan 17:17, balaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang sentro nga isyu mahitungod sa marka sa mananap mao ang pagsimba. Pagpabilin mga higala tungod kay atong tunaan pagayud ang detalye sa Babylonia ug ang marka sa mapintas nga mananap sa umalabot nga mga programa nga uluhan ang bigaon ug ang marka. Ang pasidaan sa manulunda sa pagdawat sa marka sa mapintas nga mananap mao usa ka pinakaseryosong butang sa tibuok Biblia. Dili niyo gustuhon nga malaktawan ang mga detalye. Karon atong tan-awon ang mensahe sa ikatulong manulunda gikan sa pinadayag 14:9. Ug may lain nga manulunda ang ikatulo misunod kanila nga nag-ingon sa taas katingog kung kinsa ang nagsimba sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan ug nagdawat sa iyang timaan sa iyang agtangkon sa iyang kamot, siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios. Kining tulo ka mga manulunda nagtapos kauban sa paghulagway sa mga matinumanon sa katapusang panahon. Unsa ang mga kinaiya ni ato mga naandam sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Pinadayag 14:12. Ani ang pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug sa kang Hesus nga pagtuo. Adto kita sa paglangkob, pinadayag 14:7, kini pagtawag sa tinuod nga pagsimba sa magbubuhat. Pinadayag 14:9, pasidaan batok sa mini nga pagsimba. Pinadayag 14:12, nagpakita sa tinuod nga sumusunod sa Dios. Mga higala, ang isyu mo ang pagsimba. Ang Dios adunay grupo sa katawhan nga nagsimba kaniya ingon nga magbubuhat ug Ginoo pinaagi sa pagtuman sa tanan niyang mga sugo.
Ang minsay sa Dios sa katapusang adlaw nagpasidaan kanato batok sa mga paglingla sa atong kaaway sa katapusang panahon. Ang bugtong katuyuan ni Satanas mo ang paggubot sa balaod sa Dios. Ang mensahe sa tulo ka mga manulunda mo ang katapusang mensahe sa pagpasidaan alang sa kalibutan. Kini nga mga mensahe naghatag kasiguruhan nga ang matag usa na kabaton og kahigayunan sa pagpili taliwala sa gingharian sa Dios o gingharian sa kalibutan, gingharian ni Satanas. Sa dihang ang mensahe nakaabot sa matag usa, si Kristo mobalik sa pagbuhi ug pagluwas sa iyang katawhan. Gisultihan kita ni Jesus ni ini mga butangan dili aron kita malisang apan aron dili kita mahisalaag ug aron kita maningkamot sa pagpahat sa iyang dinalian nga mga mensahe. Karon ang panahon sa tinud-anay nga pagpamalandong dili kahadlok kauban sa mga marka sa propesiya sa atong palibot. Karon ang adlaw nga magtukaw ingon nga matinud-anon, maalamon nga sulugoon sa pagbalik ni Kristo. Kini paghangyo sa kinatibuk ang pagtugyan ngadto sa Dios ug paghatag sa atong kinabuhi sa pagsunod sa iyang kamatuoran. Sa handom sa Dios sa iyang mga katawhan sa katapusang panahon, kasing-kasing nga maunungon kaniya. Kinabubutong pagtuman kaniya. Pagtugyan sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Dunay usa ka batang babae nga may panalagsang sakit. Aron siya mabuhi, gikinahanglan nga siya madugangan og dugo sa madali. Tapos sa daghang pagpangita, nakaplagan nga ang kasulbaran maulamang ang dugo sa iyang kaluha nga lalaki. Dili lang tungod kay pareho sila klase sa dugo, apan tungod kay siya nakalingkawas sa samang kahimtang nga iyang ginaagian. Ang iyang dugo adunay mga pakontra sa lawas nga makaluwas sa kinabuhi ni Judy. Sa dihang gipangutanan ni Dr. Brad ang batang lalaki kung musugot ba siya nga muhatag og dugo sa iyang igsoon, nagduha-duha siya anang una. Dugay og lisod siya paguna-una, apan sa dihang gipahayag sa doktor nga maulang to ang bugtong paagi nga maluwas ang igsoon, napuno sa luha ang mga mata sa batang lalaki ug miingon siya, "Oo, ako nang buhaton." Natabo ang pagdugang. Nagtapad nga naghigda ang managson sa cutter sa ospital nga nagunitay og kamot samtang nagkahitabo ang pagbuhat ni ini. Nahupay ang doktor sa diyang iyang nakit-an nga nibalik ang bulok sa nawong ni Judy. Pagkahumana sa pamaagi, kalit lang ang batang lalaki na hilom. Ang iyang asul nga mga mata mitan-aw sa doktor og matinud-anon siyang nangutana sa pangutana nga dili malimtan sa doktor. "Doctor, kanus ako mamatay?" Ang maisugon og manggihatagon nga igsoon naguna-una nga pinaagi sa paghatag og dugo sa tinud-anay siya magahatag sa iyang kinabuhi sa pagluwas sa igsoon. Gihigugma niya iyang igsoon nga andam siya magpakamatay aron iyang maluwas iyang igsoon. Nakuratan ang doktor og dali-dali niyang gisiguro og giklaro sa bata nga dili siya mamatay. Hinuon silang duha mabuhi. Sa bali nga bahin, karon ako kamong sultihan sa sugilanon mahitungod sa usa ka tawo nga sa kinabubuton mitugyan sa kinabuhi alang sa dili takos nga mga estranghero. Ang dili masabtan mao nga ikaw ug ako adunay hari nga si Jesus nga sa kinabubuton nagpakamatay alang sa dili takos nga ikaw ug dili takos nga ako, pinakamakalilisan nga pamaagi. Ang cross, unsa man gyud ang buot pasabot sa pagpakamatay sa cross. Ang cross mo ang maanindot, dili malimod nga pagpakita sa gugma alang sa tanan, bisan sa kaaway, labaw sa iyang kaugalingon. Gipamatud-an ni Ginoong Hesus nga gihigugma sa Dios ang matag miyembro sa katawhan, labaw sa iyang kaugalingon nga kinabuhi. Pusa miingon si Jesus sa dihang mutan-aw ang tawo sa cross ilang makit-an ang gugma nga magpahaduol sa ilang kasing-kasing balik kanako. Dili ko kinahanglang mamugos o magbuot o manglingla kanila, ako lang silang gihigugma. Sa pagkigugma kanila sa akong paghatag sa akong kinabuhi, ilang makita akong kinaiya, akong pamaagi. Sa dungan, duha ka butang ang nahitabo sa cross. Napildi si Satanas ug ang kasing-kasing sa tawo na daog balik ngadto sa gingharian sa Dios. Colosas 2:15, si Pablo nagsulti kanato nga ang cross ni balda sa daotang gahom, dinhi nagbuhat si Jesus og publiko nga pagpakita sa kaaway. Gipakita ni Jesus sa tanang katawhan, tanang mga anghel, tanang kaliputan sa kawanangan nga ang paagi ni Satanas sa pagpangusog ug pagpamugos depektibo. Gipamatud-an ni Jesus nga ang gugma ug kamatuoran mas gamhanan kaysa mabuhat sa daotan. Mao kini ang paagi ni Jesus sa pagdaog sa gubat batok sa gingharian sa kangitngit. Pinaagi niini napakamatarong ang kinaiya ug pagpanggobyerno sa Dios.
Ang cross, hingpit nga wala gayod damha, kana ang butang nga gigugma ko dinhi. Nagtuo si Satanas nga kini mahimog usa ka kusog batok sa kusog, kumo sa kumo nga away, apan ang nahitabo siya hinuon ang nalupig, nadihado og napildi. Ang kadaugan ni abot sa taknang ginahuna ni Satanas nga nakadaog na siya pinaagi sa pagpatay kang Jesus sa makalilisang, makahadlok ug yawan ong pamaagi. Kinisama sa gipasan ni Satanas ang iyang dughang may garbo, aron lamang siya hampakon sa kamatayon. Nagtuog yun siyang nidaog siya, apan iya lang naamguhan nga ni anang mao nga panahon. Napildi ko. Ang nahitabo sa cross mao kini, ang gugma o kahakog nag-atubangay, og ang gugma nakadaog. Si Jesus na ba na mga higala, maunang iyang gipadalang iyang tulo ka mga anghel aron pahimangnuan kita sa mga hitabo aron maandam kita sa iyang pag-anhi, aron ipakita na usab ka nato unsa taniya kaghigugma. Karon sa inyong pagpaminaw sa mensahe ni ining presentasyon, nahupay ba kamo og inyo bang naamguhan ang kamahinungdanon sa pagpakabana sa mga pasidaan sa Dios? Si Jesus naghandom nga ikaw maghimog desisyon sa pagsunod kaniya. Si Jesus miingon sa Juan 14:1, 2 ug 3, dili malisang inyong kasing-kasing, tumuo kamo sa Dios ug tumuo sab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan, kung wala pa unta moingon unta ako kaninyo. Ako muadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Paano nga usa ako dinha? Kinilalum kaayo og personal kaayo. Si Jesus nag-andam og luna alang kanimo. Ug siya nagpadayon. Ug kung ako makaadto na ug makaandam kani og dapit mo ani ako pag-usap ug panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako ato usab kamo. Si Jesus ang hari sa universo, gusto makikauban kanimo sa walay katapusan. Busa bisan asa ka karon nagtan-aw o nagpaminaw, gusto mo bang mutubag? Oo, Ginoo, andama akong kasing-kasing sa mga ikaw nag-andam sa langit ng puloy-anan alang kanako. Kung mao kini mong handom, tuplo ka ang link sa ubos aron sa pagpahibalo nga ikaw naghimo niya ng desisyon karon higala. Mag-ampo ta. Langit nun nga mahan, salamat kaayo sa imong pagpadala sa mensahe sa tulo ka manulunda. Nagpasidaan ka na mog unsa ang umalapot ug naghatag ka na mog hingpit nga dalan. Pinaagi sa sakripisyo sa imong anak nga si Ginoong Jesus. Ginoo, andama ang kasing-kasing sa matagtig paminaw karon. Sa imong haduol na nga pag-ani, hinaot matag usa ka namo ag pili sa pagpaminaw sa imong pasidaan, puno ka sa grasya ug kaluoy nga Dios. Sa bililhon nga ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Mga higala, ayaw kalimot. Ang ato mga magtutudlo sa Biblia nagpaabot karon sa pagtubag sa bisan unsang pangutana. O hinumdumi, mamahimo usab ka mo makarehistro sa atong pagtuon sa Biblia online. Tuplo ka lang ang link sa upos. Salamat kayo sa pagtan-aw. Ubani kami sa sunod sa daghan pang paghupad sa tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios, maayong gabi.